Huwag nila mga blood pianist, ang atong mga pikon ng ministro sa Matlam, Brother Asha Tadio. Ako ihatag ko kamo sa atong song leader alam sa pag-inspire nato sa mga kalatahon. Our song sheet, song number 6, When We All Get to Heaven. Song number 6 of page 1, When We All Get to Heaven. Let's sing all the praises of song number 6. Page 1. Song number 3, Sweet by and by. Let's sing all the verses. Kung dihan nyo si Son, dihan nyo balaan kung may gugmao kamahan, Ginoong magbubuhat sa langit kung sa yuta, tagiya sa among kinabuhi, ng kalibutan, kami nagadahay sa inyong mga Ginoo. Amahan, yung grabion, samtang kami magapadayon sa among serbisyo, diha sa kamatayon ni Bilay,
Nag-aampo kami, ikaw magapadala sa mga spirito. So, naapta, ikaw magapataliwanag ka namo. Kasi siga, matagsa-tagsa ka namo, labi na katong nga sa kagulaan Ginoo. Ang dama ang among tagsa-tagsa, kagalingon sa pagpaminaw sa mga pulong na pagdaton sa iyong sahero para sa kagabiyon. Pinitanan ang giampo isabi pinaging Kristo ang buto na ang Malingkod ka. Alang sa atong pagbasa sa tubag-tubag, palihog ang ang inyong mga balaang kasulatan diya sa Salmo Kapitulo 90, versikulo 1 hangtod sa versikulo 6. Alang nato sa wala pa sinati sa balaang kasulatan, diri sa bagong kasabutan sa Mahayong Balita, diya sa pahina 460. Salmo Kapitulo 90, versikulo 1 hangtod sa versikulo 6. Dako, 692. Sa dako 692. Itong pagbasahon. Ginoo, ikaw sa kanunay mao ang among puloy-anan. Sa wala pa buhata ang pipiran, sa wala ang kalibutan, Diyos ka na, wala ay sinuglanan, wala ay katapusan. Isultihan mo ang mga tao sa pagbalik ngadto sa ilang gigikanan. Ipabalik mo sila sa abog. Alam kanimo sa kanang sa kadlaw, ang sa kanimo katuig. Daw kahapon lamang kung wala kay nakinig, sama sa buong ramda sa kagabiyon. Ang mga tao gidala mo sama sa baha. Ang ilang pagtunhay sama sa daklit sa dambo. Sama sila sa mga sagbot na nanurok inig sa puntan. Tutunya ang now, Ginoo, magandang sa ating ibasa. Sa kawit, sumiyatan sa ating Next is the song number 11, page 2. Sing all the verses of song number 11. May aral ko gamay nga isulti. May tungod sa pag-igway ng ni Brother Levi. Nasugod na kilala ko nisa sa 1985. First year college pa ako sa Cebu. Unya, nagabot ang mga panahon tungod sa tabang sab ni Brother Ike. Nasuod kami kaayo ni Brother Levi. Nagsugod ang among pagnigalahay bilang close friend ni Brother Levi o ang among
kami gini natulo sab ni Brother Icon, gitawag namo nga sinugang. Kung nakapantay mo nga maglungagani mo, inang bato, tulog nakabuok. So mao kini ang among sistema ni Brother Levi. Pag lakaw na mo sa Davao, birthday kayo kami aligri, tulo sab ni Brother Icon o ni Brother Levi. Unya, nindot kayo ang among mga ilagian dito. Nga bisan pa sa say, piki mi o kwarta, ma-consider namo ni Brother Icon nga paglakaw namo sa na dugay-dugay kong abot sa wala na ko damhaday nga murag nalimot ako sa kong schedule o nahinumdum ako tingali murag mo ni katapusang gabi o luma pa murag ako'y katapusang tingali nga maghatag o mensahe sa Usima Group Minister niya usa sa murag nalimtan ako tungod kay nagpanaga na usab kumani dinhi magsuon tungod sa permirong butang akong ini akong ubo nagabi o atong sa adlaw tingalan ko nakaanam ka katasan akong ubo kunya ikaduha Baptist Conference usa kayo ka challenging magiton nga mga mensahe o usa gayud ka pagpukaw sa usab sa tagtungod sa pagpabilin sa pag-alagad sa Ginoo o paglingon silang kasing-kasing nga ang ilang namatay nga minahal sa kinabuhi. Sama ra naguna kanila sa terminal sa langit. O maabot ang panahon nga atas Dios pagpabilin ang mga tagtungod dan sila usab makasugat o kitang anak na sa Ginoo makasugat kita ni Brother Levi nga tuwa karon sa dapit sa himayan sa Dios. So, dili mo rasa. Mubahin lamang ko og pipila ka mga punto sa pulong sa Ginoo. Agi lamang kini og snack na lang. Tungod kay daghan namang mga pulong sa Dios nga atong nadawat. Pero bisan og snack kini nga pulong sa Ginoo, tungod kay kini naghatod magkinabuhi, nagatuwa ko nga kini maigsoon malipayon kita nga magadawat kayo sa pulong sa Dios. Atong ito atong manulong o pag-aampo kita. Amahan namong nga Dios nining kagabihon, mapasalamaton kami sa imong buhing presensya nga nagapakiguban ka namo bisan pa nining mga tagtungod minahal sa kinabuhi ni Brother Levi. Salamat o Diyos na ikaw nagapadayo kasi kanila o nining mga pipila kagabi Ginoong Diyos nining mga oras sa Ginoo nga among nabatunan nga laing gayon nga din kami makaduon sa imong presensya uban sa pagpakalimog sa mga pulong. Ako nagampo Dios nga magapanalangin ikaw kanamong tanan. Salamat sa imong mga pulong adunay luna karon sa mga kasing-kasing ug una. Ako kini gipangayo saling ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesucristo sa pagkabanhaw nga sama sa iya. Kita nahibalo nga ang atong karaan nga pagkatao gilansang sa krus uban kang Kristo aron malaglag ang makasasala nga lawas ug aron dili na kita maulipon sa sala. Kay ang taong patay na nakagawas na gikan sa sala. Apan kung namatay kita uban kang Kristo, kita nagatuo nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nahibalo kita nga si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay o nga dili nagayod siya mamatay, ang kamatayon wala nay
kagahom bato kaniya. Sa iyang pagkamatay, siya namatay dayon ngadto sa sala apan sa iyang pagkabuhi siya nabuhi ngadto sa Dios. Busa kamo sa kinahanglan manag-isip sa inyong kaugalingon nga mga patay na ngadto sa sala apan diha kang Kristo Jesus mga buhi kamo ngadto sa Dios. Ang Ginoo magapanalangin og dugang sa iyang mga pulong. Amen. Pagbuot sa Dios, mahimong dili bulahan. Adunay mga butang nga ako makita ang igsuon. O nakahibalat ko mga taong namatay nga ngani sa katapusan budlok siyang kinabuhi, di pagibot na siya mamatay. Nahinumdum ko sa akong uyan nga gidunggab siya. Unya gisundan pa siya pagpata-pata sa iyang lawas. Ilabihan ka grabe o sakit kaayo nga kahintang sa iyang kamatayan. Nga niadtong katapusan budlok nga diin siya na tunod maayo sa daghang dugo tungod sa daghang sama. Laing bersikulo, laing kapitulo sa Tesalonika usab, laing libro sa Tesalonika nga kung ang tao na sa Dios mamatay siya o mabanhaw, unya mubalik ang atong Ginoo katong nangamatay mabanhaw diha sa kinabuhi nga walay katapusan. O ang atong lawas nga madunuton pagilisdan og lawas dili madunuton og ingon si Pablo maglinipayay kamo nining mga bulunga. Unya nagpadayon si Pablo sa laing libro sa Korinto kaya o kining duha ka libro Tesalonika o Korinto nga ingon din ha gilamoy na ang kamatayon. O mingon si Pablo hain naman ang kamatayon. Sa to paatog yung maninaw nga ang kamatayon mao ginakapadaot sa tao. Mao kayo'y nakapahulog sa tao diha sa kaparutan siyang kinabuhi. Mao ni hinungdan nga ang tao mangigsuon mamatay siya. Pirmirong kamatayon sa tao spiritual. Dayon sekunda na ni ang kamatayon sa iyang pisikal. Kung sa atong unahon nga bisan kita mamatay dili kalibutan na sa lawas nun. Pagkakinahanglanon gayud nato nga kita mabuhi sa espirituhanon. Kay human unya kita mamatay sa lawas nun o kita luwas na sa espirituhanon. Naniksoon mga buhi tang dayon uban sa Ginoo ngadto siyang himaya tungod kay ang atong lawas nun mubalik naman sa buo apan pagasulkuban kita lawas kadili madulot o dito magkinabuhi kita uban sa Ginoo sa wala na katapusan nga pagkinabuhiban kaniya. Una nga ang kamatayon sa tao nga naa sa Dios bulahan. Si Salmista David nag-ingon sa Salmo 116:15, precious is the death of the saints. Hamili ang kamatayon sa mga balaan. Kanus ang mga tao mahimong balaan. Sa diha nga tawgon siya sa Dios nga balaan. Sa diha nga ang Dios nga balaan iyang gidawat ingon nga iyang Ginoo agalon Dios og manuluwas sa kinabuhi. O ang Ginoo maanaan na siyang kinabuhi nga balaan. Muna nga ang kamatayon sa tao nga naa sa Dios bulahan o hamili. Ikaduha nga punto, maayo gayon ang tao nga mamatay siya nga naa sa Ginoo. Nga naman, ingon niya aduna siya ikalipay. Lucas 16:22, istorya kini sa taong dato o taong pobre nga si Lazaro. Din sa namatay ang taong dato, namatay ang taong pobre. Kaya dato ang pobre